Aduna gayo espesyal nga luna sa kasing-kasing ni Gobernador Juan Garcia ang kabataan, labi na kadtong dunay espesyal nga panginahanglan. Gawas sa pag-apod-apod og wheelchairs ngadto sa mga hamtong, gipahatagan usab og apil sa gobernador ang mga bata nga mga masakiton og maglisod sa paglakaw. Ato sa pagpahigayon og caravan o provincial government services dito sa Tercero Distrito ni adtong Biyernes, Hunyo 11, dito sa lungsod sa Pinamungahan. Usa sa mga nakadawat mao si Kyle Amansha, mag-otso anyos karong Hunyo 19. Alang sa iyang amahan na si Nestor Amansha, 50 anyos, taga Barangay Kamugaw, Pinamungahan, iyo nga regalo kini alang ni Kyle. Nag-edad pa lang og 3 anyos si Kyle, kanunay na kini kugusol o kargahon sa iyang amahan. Salamat na ikaw, tagaan mi yan eh, nanay si kasakyan. Adin agi ko kapo yan eh, kaya kung naman yung ito, may kapo yung kasi kargagon. Di pa yasad ko, nagitay ko ang kumbata. Lawi di kain eh, kaya ginikalakaw. Wala na inahan si Kyle kay namatay kini samtang nagsabak sa iyang manghud. Ato sa pagpahigayon sa second round sa Caravan of Services, nakadawat og vitamins og food packs ang mga opisyal og barangay workers. Giapuran usab og multivitamins, seedlings og food packs ang indigent nga senior citizens og assistive devices, vitamins, seedlings og food packs alang sa persons with disabilities. Samtang tagnapo ka mga sinakong bugas humay ang nadawat sa mga asosasyon sa kababayenan sa lungsod sa Aluginsan og siyudad sa Toledo ato sa ceremonial turnover. Subay kini sa bugasan sa kababayenan nga programa sa Kapitolyo nga gisugdan pagpatuman sa nauna pang mga termino ni Gobernador Garcia. Aron makabinipisyo sa bugasan sa kababayenan, matod ni Gobernador Garcia, kinahanglan maghimo og grupo ang kababayenan aron mahatagan og puhunan sa pagnegosyo sa Kapitolyo pinaagi sa mga sinakong bugas og kini ilang patubuon. Sigon sa gobernador, gipaabot ang mga serbisyo ngadto sa mga subuanon aron ilang matagamtaman mismo ang mga paningkamot nga gihimo sa mga opisyal, labi na ang probinsya sa Subo, mao'y labing dato nga lalawigan sa nasod. So, mao ni ang atong panerbisyo. Ubi man nato matubag ang tanan, apan taman sa ginhawa, paningkamutan gyud nga mapaabot ninyo kining tanan ng mga benepisyo. Ang buot na akong mahitabo, nga musulbong ang garbo sa matag subuanon. Tungod kay kita, ania sa labing adunahan na probinsya o tungod sa atong paningkamot, tanawa lang unya. Mubalik na ta pagka numero uno na probinsya sa tibuok Pilipinas. Matod ni Deputy Speaker Pablo Jan Garcia, tungod sa talagsaon nga liderato ni Gobernador Garcia, daghang mga programa o proyekto ang gihatod ngadto sa kalungsuran o mga syudad sa probinsya o gumikan niini. Gamay na lang siya og punanan isip kongresista sa Tercero Distrito. Gikan sa infrastructure, no? Dam, tubig, suga, si Governor Gwen ana agid kanunay nagtan-aw sa atong kaayuhan. Og dili lang sa infrastruktura, apan karon gipakita niya nga sa social services, no? Nag-una usab ang lalawigan sa Subo sa pag-apod-apod sa kaayuhan ngadto sa labaw nga nagkinahanglan niini. Atul usab sa Caravan of Services sa Tercero Distrito, nakadawat og mga liso sa lain-laing mga klase sa utanon og seedlings sa Nangka og Guyabano, ang Division Supervisors og District Superintendents sa Department of Education alang sa ilang pagsalmot sa subusog sa eskwelahan. Matod ni Provincial Schools Division Superintendent Marilyn Andales, nakita niya mismo base sa iyang pagsubay o pagbisita sa nagkadaiyang mga tunghaan sama sa mga isla sa Camotes o Bantayan, nga andam o excited na ang mga magtutudlo kauban sa mga ginikanan sa pagpatuman sa subusog sa eskwelahan. Maingganyo sila gyud sa pagpananom, dili lang kay pagpangandam lang sa mga different modules, no, para mahatag sa kabataan. So naapod sila makatunan challenge to our teachers nga instrumental sila sa different puruks sa subusog. So looking forward nga makahapod sila o kanang siguro premium
para sa ilang eskwelahan na kay emphasize man to ni Gob nga infrastructure ang ihatag. Excited po sila. Labi na katong kanang nagkinahanglan sila. Lakip sa nakadawat og mga liso sa mga utanon og seedlings usab sa Nangka og Guyabano, ang mga hepe sa kapulisan sa mga lungsod og siyudad sa Tercero Distrito. Sheila Gravinez, Balita sa Subo.